Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Ubra ug Atty. Ellen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Taguaw ko ninyo sa pangan nga Richard, 43 anyos. Minyo ug may tulo ka buok anak. Usa ka crane operator sa usa ka kumpanya diri sa Davao City. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong pagpanarbaho. Nakasupak manggug ko sa role sa among kumpanya o damage to property. Aron ninyo masabtan, ingon niini ang mga panghitabo. Ato na ko sa trabaho dahil, Leslie. Sige, Chard. O gamping sa imong trabaho, ha? Kaya dili baya lalim ang trabaho nimo. Heavy equipment ng imong imong gidriban. Crane operator ka sa inyong kompanya. Ayaw kabalaka na ako bahin, anak gud. Dugay na ako nag-operate og crane, oy. Gawa sa ako mga experience sa ubang kumpanya kaniadto. 12 ka tuig na taon ko anang kumpanya, ha? Nga akong gitrabahoan karon. Kabisado na nako ang akong trabaho. Mao, pero dili gihapon ka angay nga mo kumpiyansa. Ang disgrasya dili baya gid nato matag-an. Ayaw gid taw kalimot sa pag-ampo sa dili ka pa magsugod sa imong trabaho. Aw, pirmi man gid na. Di ginamawa na ko ang pag-ampo sa dili pa ko mo drive. Maayo. Ay nasige na uy. Kay malate na unya ka sa imong trabaho. Imong baon og extra t-shirt nimo oh. Ayaw ni kalimti. Salamat dahil, Leslie. Salamat, wa pa ko malate. Mag-ilison ako sa kong uniform. Una ako mo panso. Uy. May liki naman din yung pipe din dapit sa among parkinganan sa motor. Wa tingali naka-report ini ay. O wala gyud nakakita. Maayo ni ma-report sa among supervisor. Oh, Boy Richard! Oh, Sa'yo malay ka! masayo ka. Kay niya naman di ka sa tutrabahuan. Ako Ay, karon pa man. Walang matraffic. Uy, Tod. Unsa may imong gilili diha? Ang piping ba? No, tanaw lang. May liki naman din Siguro way nakakita yun Ato niya nang i-report sa itong supervisor. So, sagdi na Pasagdi ang atong supervisor ang magkitaan na. Supervisor gud siya. Dili niya makitaan ng mga pipe nga may liki. Dili siya may supervisor. Kaya pag mamatuod na bay, nga kana, nga wa siya maghimo sa trabaho. Iwa man siya ka-supervise din sa tibok sa atong kumpanya. Ayaw, Tinabangay raman ta din sa kumpanya. Bahala ka Kinsabi tayo malate tungod sa pagmain ni mo anong trabaho sa uban. Nga di man na imong trabaho. Kung gusto kang malate, bay, bisan sayo kang naabot din hala, ayaw lagpanso. Mupanso sa likoy. Lagi. Wa pa man siya opisina nga mo supervisor. Wa sab din sa gawas. Late ang amo supervisor. Trabaho na lang ko Murag maniguang na lang siguro ko operate ng crane. Pero wa pag ko niya tigom gikan sa kapagpanarbaho. Gusto mo to kung nasagiran? Hala, ang pipe na liki ng daan. Nabuak kini. Nasagiran sa gi-operate na akong crane ang kadtong nakita nako nga pipe nga liki ng daan. Nabuak gid noon Plano na ako nga i-report sa among supervisor. Pero ka na laging lisod lagi masakpan ang among supervisor. Og unya. Bay Chris. Kauwanon mo. Di pa ka mo pauli. Kay naunta ko'y ipanugo nimo.
Kasayo sa di mo manugon ba? Uy, nga ligon mo man taglawas. Simba ko ka di, uy. Ulay man ang nasi mong nahuna. Aw, manugon ka manggod ka ha. Kining kuan ba? Ang pipe ang gud nga atong nakita bitaw katong liki na kaganina. Liki ng daan. Hmm. Naigo na ako sa kung gimanihong crane. Nabuak yun noon. Kung makitaan to nimo, ang ato supervisor ba? Kining ikanulay report palihog niya. Ay sus. Pasagdi lagi siya makadiskubre adto. Maay na gyud siya nga bisor kung makit-an to niya. Tarong goodbye. Kay kinala ko mo pauli. Abtan na kuguan sa daan. Dangog ra ba kaayo? Lakaw na lagi. Kabala ka naman ni mo na oy. Bay. Di bito na atong kumpanya. Yabagi ka bisang sa unla, Crisanto. Basta ha, maglaom ko nimo nga ikaw ang mo report nini sa atong visor. Sige, bye. Leslie, Uy, pastilan! Kabasa ni mo, Chard! Dali dayon! Nga pag-ilis o guga, ha? Mao ba? ayaw lang lagi og mutuman si Bay Chris. Nga, mo'y mo report atong nabuak nga pipe lagi. Na, ay nalagkasula ng imo una-una, uy. Og na lang sad gyud na i-report. Kaysa, nagdali-dali ka man sa duguli ganina, kay kawanan lagi. Abtan man gani kag uwan nga nauli ka din, Mao lagi. Pero, mamasin ko nga na-report taon tong Bay Chris in town sa among supervisor. Laing adlaw na sab sa pag-duty. Uy, Chard, may kayo nagkatagbo ta. Nangita dito ni mga atong supervisor. Ha? Nga naman ko, no? Regarding ni sa pipe nga imong gibuak. O, unsa? Kasi nagkingon nga ako ning gibuak, sir. Nakita sa safety officer. O gipaimbestigaran ko ang itabo. Nakita sa CCTV camera. O wag yung ka ka-report. Ini na ko dayon. Kung plano man natan ako sa pag-report, sir, pero nagdali manggugug uli kagahapon kay kawanon. Naabtan magani ko sa uwan, sir. Gibuhatan na kini og incident report. O pabutan na lang ang notice to explain. Kaya nakalapas ka sa company rules nga damage to property ug ang wa pag-report tayon sa maong insidente. Unsa? Nahadlo ko. Kaya nga kung nabasa sa notice, possible maximum disciplinary action which is dismissal. Nakareply na ko sa notice to explain. Gipatawag na sab ko para sa hearing. Pero wa pa man gihapon result. Og nagsige paghapon kog duty hangtod karon. Apan permi kong pangulbaan sa buhaton sa kumpanya diri nako. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Nakabuak og pipe kay nasagira nako sa gimanihon nako nga crane o wa na ko ma-report dayon sa kumpanya. Damage to property na ba di ay ang tawag ana o possible for dismissal sa trabaho? Ikaduhang pangutana. Gipadadan ko sa kumpanya og notice to explain. Ug nakabutang sa notice nga disciplinary action kay dismissal. Pasabot ba ana nga ma-dismiss jud ko sa trabaho? Ikatulong pangutana. Nag-reply na ko sa notice to explain o gipatawag na ko para hearing. Pero hangtod karon, wa pa maghihapoy result. Dugay pa ba dayon mo gawas ang result sa dismissal case sa kumpanya? Kay hangtod karon, nag-duty pa man ko? Ikaw pa itong katapusan. Kung ma-dismiss gid ko sa akong gitrabahuan, unsa may mahimong pabawon sa kumpanya nako? Unsa may akong buhaton? 12 ka tuig na ko sa maong kumpanya. May madawat ba ko? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang ako suliran, Richard. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan ug ako ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana ug mga problemang may punto legal, personal, emotional nga mga pangutanag mga problema unya ipadadayon ng inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede
sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain klase-klaseng pamaagi kung saan nyo pagpadala ang inyong mga suwat o mga suliran diri namo. Ang importante, kompleto ang mga pangalan, hinungdan, sinugdanan anang inyong mga problema para among masabtan ug mas klaro ang mahimong drama sa kahanginan. Nindot ang inyong mapaminaw nga drama sa inyong life story, guys. But most of all, mas klaro po among mahatag nga tambag ug tubag kami ni Dr. Obra. Okay? And guys, thank you sa pinakanindot na pinaskuhan ni inyong gihatag namo. Gihimo mi ninyo og antibuok DYHP nga number 1 radio station. Gihapon, nagpabiling kusog sipa ang ato ang stasyon ug ato ang programa tungod gyud ni sa inyuhang paghigugma ug pagsuporta. Pagkanindot sa ending sa amo ang tuig ug naghinaot mi nga in 2024 kuyog gihapon ta ha. Ayaw mo kapuulog paminaw namo ha. No, ako Attorney Elaine Bathan ug si Dr. Rene Obra kauban ang tanan natong mga radio anchors, Attorney Rufil Banyo ug uban pa nga nagpadayon nga naghatag og serbisyo ninyo sa kahanginan. Hinaot unta padayon mi ninyong suportahan. We love you from the bottom of our hearts. Thank you kaayo ninyo. No, dako kayo ang amo ang garbo ug pagpasalamat. No, makadakog atay sobra pa oros-oros akong kalipay ug gugma. Thank you guys. And mga greetings be, mangita tag mga i-greet na to today. But first of all, thank you. I would like to greet those nga nag-like ug nag-follow sa DYHP RMN Cebu. Kay ngano, kana mga nag-like ug nag-follow din ha, maminaw na sa atong programa. Thank you kaayo ninyo ang mga nag-like ug nag-follow sa kini ang akong suliran official writers page ug ang gustong makakita og updates about me na ako'y Facebook account. You can like and follow me at Elaine Tantengco Bathan on Facebook and Attorney Elaine on Twitter. Like and follow guys. Also hello to Neil June from Tagbilaran City. Good morning Attorney, always naminaw sa imong program sa DYHP. Kini ang akong suliran matag 1 PM everyday. Pakigreet Jonil Tusoy diri sa Barangay Rizal Pilar, Bohol. Kusog kayo ang imong program diri sa among lugar. Merry Christmas and advance Happy New Year. God bless Attorney. God bless you Jonil Tusoy. Thank you kaayo for your greetings. Hinaut unta ikaw ug imong pamilya. Maayo mo din ha, no, din ha sa Bohol. Thank you kaayo. Merry Christmas Attorney from Bots Kumahig, Sulatan of Kalasungay, Bukidnon. Hello ninyo to Bacos Jeneline. Merry Christmas. Merry Christmas ma'am. Also to Helen Ernesto. No, pa-shoutout sa mga taga-Ilog, Upaw, Mandaue City, especially ka Ma'am Rose sa Chongwa Cancer Center, Mandaue City. Hi Ma'am Helen, taud-taud na kuha na basi mohang message, but thank you kayo. Merry Christmas to you sa tanan nga mga naa din ha sa Barangay Opon, Mandaue City, and to the Owana family nga naa din ha. Also to the Villamor family. Hello ninyo, Tita Marina. Merry Christmas to you and your family, Attorney Elaine from Donesa, Belocura of Calatrava, Negros Occidental. Hello also sa ako ang best friend nga taga Calatrava, although nasa Chicago, pero yung parents na din ha, no? Sila Mr. and Mrs. Andrada of Castellana Street, no? Ang parents ni Roan Andrada, di Peewee. Hello ninyo. And Merry Christmas also to Beverly Padua de los Reyes. Ma'am Bev, I see you sa imong mga comments. Salamat kaayo. And to Annelyn Gaylogo Sangre. Thank you kayo kay sige jud kuno silang paminaw sa ato ang programa. No, thank you kayo. Merry Christmas nimo Ma'am Annelyn. And kisa man ni ato ang letter sender karong adlaw guys. Ato ang letter sender ato from Davao City. Atong taguon sa pangalan nga si Richard, 43 years old, na itulo ka buok anak, crane operator sa usa ka kumpanya sa Davao City, and kabay ni sa iyahang pagpantrabaho, no? Ato ang nasinati sa drama sa kahanginan nga nagka-problema sa siyang trabahoan. So una niyang pangutana, nakabuak ko og pipe kay nasaghiran sa gimaneho kuno niyang crane nga wa niya ma-report dayon sa kumpanya. Damage to property na badiay ang tawag ana nga og possible dismissal sa trabaho. Okay.
dili man sad nga kay serious bagod kaayo na nga damage no, dili man ang siguro wa man negligence ang ako ang analysis ani negligence murag nadanghag nasipyak na nasayop og estimate wa tuyua ba dili tinuyuan, so negligence unya. Ang negligence manggod under the labor code niingon willful negligence, kanang murag tinuyuan nga pagdanghag ba unya. Ang kanang mga pagdanghag sipyat di manggod na ingon nga kausa lang dismissal na dayon, dapat naagud na certain level no nga kanang makaingon ka nga kay normal man na masayop ang tao, normal man na masipyat, pero kung kapila na nimo gibuhat awa na gyud ka, danghag na gyud ka, liability na kas kumpanya. So akong pangutana is kung karon pa baka nakasa. Kay kung karon pa, then I don't think dismissal should be the just makiangayon nga corresponding na penalty para nimo. Wa ko nag-ingon nga dili pug ka i-penalize kay nasayop man ka, no? Nasayop ka una nga nasayop ka kay nakabuak ka, ikaduha wa nimo na report dayon sipyat pudto. Pero kung ako'y imong pangutan-on, dili siya grave enough or serious enough nga ingnon nga dapat tangtangon na kas kumpanya unless naamoy company policy, no, nga magdepende baron sa extent sa damage or sa value nga kung inani ang kantidad dismissal na siya unya aware ka ana sa pulisiya sa kumpanya, no, unya napirmahan na nimo katong panahon nga nangimpliyo ka dinha, then that can be a ground. Pero kung wala, then katong akong giingon nimo will follow, ha. Ikaduhang pangutana, gipadalhan ko sa kumpanya og notice to explain ug nakabutang nga disciplinary action kay dismissal, pasabot ba ana nga ma-dismiss jud ko sa trabaho? Dili pa. Notice to explain is part of kaning gitawag nato sa balaod og due process. Ang kanimanggong pag-sanction nato o pagdisiplina o pag-impose o penalty no sa trabahoan, whether it's fine, suspension or whatever, dismissal, dili man gud na siya basta-basta i-impose. Kinahanglan na isaktong proseso para makita pud og angayan bakang i-penalize or dili, or kung unsa po'y extent sa penalty siguro nga i-impose sa imuha. Muna ako, kita mga empleyado makadawat gani mo og notice to explain ay mong karatol dayon. Magpasalamat mong gitagaan mong higayon nga mo eksplikar ug mosulti sa inyong side. Ayaw na ninyo i-snub. Tubagan na ninyo ug tarunga po na ninyo tubag para maka-explain mo klaro kung ngano ug unsang panghitabua, nganong nahitnabuhat to, nganong naingon ato to, or kung sad-an bagyud kag dili, maupod na higayon nga mangayo mong pasaylog tarong, no? Kay usahay ang kaning mga ang kaning mga management maluoy pud na oy, tao pud baya na labi nagkibaw sila nga maayo kayo mog trabaho, maayo kayo mog relasyon, buutan mo karon lang mo nakasa, dili po na mo dismiss ninyo dayon oy, ha? So dili na pasabot nga ma-dismiss na dayon ka. Ang notice to explain manggod mo require manggod na under the law, aside from the fact nga kinahanglan yung due process mo ng notice to explain, ningon manggod pud ang balaod na sa notice to explain dapat mapasabot ninyo sa empleyado nga inyuhang ipadalhan sa notice to explain, dapat makasabot siya kung unsay iyahang sayop, unsay offense iyang nabuhat, ikaduha unsay corresponding penalty ana if ever, no? Pero wa na mag-ingon nga guilty na mo or ma-dismiss na mo, no? Due process. Ikatulo, nag-reply na ko sa notice to explain ug ipatawag na ko para sa hearing, pero hangtod karon wala pa man gihapoy result. Dugay pa di mo gawas ang resulta sa dismissal case sa kumpanya, kay hangtod karon nag-duty pa man ko, aw magpasalamat ka kay basin di ay ugwa rato, no? Ay lang sa, or kung pwede nimo maklaro siguro ang HR, pangutana nga ma'am, okay nako, wa na ko'y problema kanang na-absuelto nako, kay para makibaw pug kag unsay status, you can go to the head sa HR to follow up the status. Pero kana nga, wa ra din mas better, no? Good. Or basin gi-review pa. Ikaapat, kung ma-dismiss gyud ko sa akong gitrabahoan, unsa may mahimong pabaon sa kumpanya nako, unsa may akong buhaton, dusi ka tuig nako sa among kumpanya, may madawat bako. Okay. Kung moingon duha man guna ka klase, just causes ug authorized causes. Just causes gani kanang mga nakasakta or nakakommit og offense. I think dinha na mo fall ang imuha. Just causes gani wa tay separation pay. Pero kung authorized causes gani kanang ma-lay off, kay
nag-retrench, nag-labor saving nga measures, na nirado ang kumpanya na atay mahatag ana nga separation pay. But try to check kay usahay pod na apoy mga kumpanya nga para di na lang mag-adtog labor, para wa na lang poy samok, and because they also recognize like you 12 years ka, unya, they have no choice but to let you go. Usahay, muhatag pod sila. But if just causes yun, wa gyud tay madawat. But, para maklaro, if ever manggani, you can always go to DOLE or sa Department of Labor and Employment para maklaro nimo kung naa ba kay madawat or wala in kaso og madismiss gyud ka. Kung di gyud pod nimo sila mahangyo dito personally, then you can go to the Department of Labor and Employment. Ha? Mga suking tigpaminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa to ang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.